Pi. Pi. Ay, luwalaman! Yan ang nagurag-urag na. Ora ka naman dyan, Paul. Ang bali mo ba guys? Manok. Urinaw! Kami naman nila mo. Grabe din! Ako bangga-banggaan. Unsi, siti, ang punta sa... Bakit magsusunod tandir talong kaan? Pat! Pat! Kada kung laninda. Lahat na ba? Gupito na lang. Enjoy. Luwalaman! Buko na ang pangalan kay Ilmer. Angel. Untos! Untos! Masag sa pa! Jose! Oh, yun. Pwede pa. Si Manam, si Pili lang ang jaraw sa kahit sa... Tiring na daw sa dagat. Sabi kong luwayo. Para mo ko nga yun. Angel. Bal. Baya! Isi yun, kalaog. May pa binidyo ko pagkapoon. Ayun. Di ba di perdi ano boy? Angel. Ayan. Pidyo kang hayop na lang. Patrawan ng turtutag sarap-sarap tayo si Wade. Naglia pa. Eh, Dito pamalos ka.